Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 26 sa bulan sa Pebrero tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw og 40 ka gabi og unya gigutom siya. Og miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, "Anak ka man kaha sa Dios, imo ang pan ining mga bato." Mitubag si Jesus. Ang kasulatan nag-ingon, "Ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang siyudad, o gipatindog siya sa kinatasang bahin sa templo o giingnan, "Anak ka man ka sa Dios." Ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan, "Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo, sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, "Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug ipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa mingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug musimba kanako." Mitubag si Jesus, "Pahawa Satanas." Ang kasulatan nag-ingon, "Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mipiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.